Laing pagtayog ang nabatyagan alas 7:03 kaganihang buntag sa Earthquake Information number 3 sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung PHIVOLCS, ki-downgrade sa PHIVOLCS ngadto na lang sa 6 magnitude ang nakuuna nilang gipagawas nga sayuran nga 6.2 magnitude. Tectonic ang hinungdan niini nga may giladmon nga 28 kilometers. Lakip sa nakasinati ang mga lugar sa Eastern Visayas sama sa Anahawan, Hinunangan, Hinundayan, Liluan, Dimasawa, Pintuyan, St. Bernard, San Francisco, San Juan, San Ricardo ug sa Silago, Southern Leyte. Ubos sa Intensity 4. Ang ubang lugar sa Eastern Visayas nakasinati usab og Intensity 3, takip na dinhi ang Tacloban City. Intensity 2 sa Navalbiliran, Ormoc City, Albuera, Babatngon, Calubian, Capuocan, Carigara, Isabel, Haro, Cananga, Leyte, Matag-ub, Merida, Palumpon, San Isidro, Tabango, Tunga ug Villaba, Leyte. Samtang Intensity 1 sa Garcia Hernandez, Dimiao, Lila, Candihay ug Sevilla, Bohol.